Okay, maayong hapon sa tanan, no? Share ta sa pulong sa Ginoo. Atong tema atong isgutan karon kining gitawag nga kaluwasan. Kaya mabasa sa ika-2 Korinto chapter 6 verse 2 naingon siya nga ah, ang Ginoo nagaingon, gidungog ko kamo sa takna nga akong gikaymutan o gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mao na kini ang takna nga modawat sa kaluoy sa Dios. Karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Okay. Magisgot ta og kaluwasan mga igsuon, mga gala, mga amigo, kaila, no? Mga pamilya. Okay, unsa man ang kaluwasan nga gisgutan sa Biblia nga karon ang kaluwasan atong sabton nga dili na siya literal nga kaluwasan, no? Sa paghuna-huna nato kung maingon nga luwas na ka ba? Luwas na ka ba? Luwas na ba ka? Maingon ta nga saan ni pagkaluwas gani apamangka. Okay. Ang but pasabot diya sa Ginoo nga ingon niya nga karon ang kaluwasan nga moabot nimo kung imong biyaan ang imong mga sala, maghinulsol ka sa imong mga sala ug dawaton nimo si Kristo nga imong Ginoo ug hari sa imong kinabuhi. Mao na giingon niya didto nga diha irison sa Ginoo ang imong mga sala diya sa 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Kung ikaw maghinulsol, mahiusa na ka kang Kristo biyaan nimong imong sala. O ingon niya nga diha mahiusa ka kang Kristo o matawag na kaniya nga bagong binuhat. Unya diha unya ang daang mga sala nimo irison na sa Ginoo ug ang bag-o ni abot na. Una nga irison sa Ginoo ang imong mga sala basta kinasing-kasing jud nga imong biyaan na. Mao nang diyang gisgutan nga sa dihang mapasaylo na ang imong mga sala, ang kabag-uhan na moabot na nimo ug ang mga sala iirison na sa Ginoo ug ang bag-ong kinabuhi nimo imo nang madawat ug imo na nang kinabuhion. Mao na siya ang kaluwasan nga gisgutan diya sa Biblia, no? Once nga maghinulsol na ka, yaan nimo ang sala ug kalagaran nimo si Kristo nga Dios, maiusa na ka nga Kristo bag-o ka nang binuhat. Mao gingon diha mahimo na kang tawgon nga Kristohanon or ma-address na ka sa Ginoo nga anak sa Dios. Sa Juan 1:12, kung imong dawaton si Kristo nga imong Dios ug gari, musalig ka kaniya, siya naghatag og kagahom katungod kanimo nga mahimo na kang anak sa Dios. I-address na ka nga anak ka sa Dios. Ug nya sa dito sa 13, ang Dios mismo maoy nagbag-o nimo, nagluwas nimo. Una nga siya mismo ang nagpamatuod nga ikaw na bag-o na diha sa Espiritu Santo. Gibag-o ka sa Espiritu Santo ug ang imong espiritu ginabag-o na sa Ginoo. Mao na ang kaluwasan nga gisgutan diha. Dili nga kay naginulso ka og sala, nibiya ka sa pagpakasala ug nidawat ka kang Kristo, luwas na ka moadto dayon kag langit. Dili pa, no? Naapay presisonon nimo, naapay daghan nga atubangon nato sa atong kinabuhi, daghan patag proseso. Samtang buhi ka, padayon pagpangalagad, lahutay, matinud-anon sa Ginoo. Mao na ang requirement sa Ginoo, padulong og langit, no? Kaya ang Roma 14 verse 17 ingon nga kay ang gingarihan sa Ginoo dili pagkaon og dili ilimnon kundi pagkamatarong, pag kinabuhi lang jud matarong. Unya naa gyud ang Ginoo nga imong Dios nga gisaligan nga mao si Jesus. Uban ang kalipay sa Espiritu Santo, pakigdait sa Espiritu Santo. Mauna ang requirements. So, dili ingnon nga ang requirements unsa. Ang requirements is hinulsuli jud ang imong sala og dawata si Kristo nga imong Dios og padayon sa pagkinabuhing matarong. Ayaw na sige balik-balik sa pagpakasala. Giiris na ni ang karaan nimo mga sala unya ang bag-o nimo kinabuhi ron pagmatarong lang, no? Mao na ang kaluwasan. Kung unang Ginoo dito sa Ezekiel, ang propeta Ezekiel, na nag-ingon ng Diyos Amahan dito nga di ko malipay sa Ezekiel 18 verse 30. Di ko malipay sa mga tao nga mamatay. Ang ako yung kalipay kung maghinulsol ang tao o gubiya sa ilang pagpakasala aron maluwas sila, aron mabuhi sila, no?
Mao na diha ang kahisgutan nato nga importante kaayo gid ni pastor, importante jud ang kaluwasan. Oo, ayaw pagingon nga ako ra may makaluwas pastor sa akong kaugalingon. O dili ta makaluwas sa atong kaugalingon kay wala tay gingharian, wala tay langit. Tapos ang Biblia wa pun mag-ingon nga ikaw ray muluwas nimo. Naa jud tay manuluwas nga mao si Hesukristo. Mao gani na tungod sa gugma sa amahan gipadala niya ang iyang bugtong anak, gipakatao si Jesus. O aron magpakamatay siya. Hallelujah diha sa krus aron makabaton tag kaluwasan tanan mga tao, tanan tribo. Unsa may pagtuo nimo, unsa may relihiyon nimo, kung muduol lang kita kang Kristo, mao ra jud ang kalaumanan nato. Ang Acts chapter 4 verse 12 diri sa kalibutan wala na jud laing pangalan nga gihatag ang Amahan. Dios Amahan diri sa kalibutan nga mao'y manluluwas nga mao si Hesukristo lang. Walay lain. No? Mao na nga salamat sa inyong pagpaminaw ug pamalandong igsuon. Importante jud nga mobiya ta sa atong pagpakasala. Og alagari ang tinuod nga Dios, dili tong piki nga Dios. Kay bisan diha sa 1 John chapter 5 verse 20, si Kristo napamatudan nga anak sa Dios tibuok kalibutan o gihimo siyang tinuod nga Dios. Dili siya piki nga Dios si Jesus. Tinuod siya nga Dios. Basahon nimo ng 1 John chapter 5 verse 20. Klaro kaayo diha. Mao na nga naa kan Kristo ang kinabuhing walay katapusan. Bisan man karon mamatay ta sa lawas panangatong kalag. Kung mamatay ka nga naa kang Kristo nga lagad ka. Labi na og nagmalahutayon jud ta. O naa jud sa kamot sa Ginoo ang atong mga kalag. Naa jud sa kalipay, dili kalaglagan, dili kasakitan. Mao na kay kinahanglan ang atong kaluwasan makasandig jud ngadto sa Ginoo. Makatutok jud ta sa pagtuo, pagpangalagad nga mao ang model nato nga mao si Hesukristo. Hebrehanon 12 bersikulo 2 nga siya jud ang atong model sa pagpangalagad sa Ginoo. Siya ang perfect nga model, no? Wala jud siya makasipyat. Na salamat karon nga po na pamalandongi batan-on maka. Oo, ingon niya kung gikapoy na kasi imong kinabuhi, wala na kay paglaom, wala na kay kaluwasan, basig tungod sa problema magtuyo na ka, nagplano kag tuyo, ayaw gihigugma ka sa Ginoo. O gihigugma ka sa Ginoo. Ang pulong niya nagaingon gihigugma jud ta sa Ginoo. Mao na gipakamatay niya ang iyang anak. O pinangga ta sa Ginoo. Ingon niya Mateo 11:28, umari kamo tanan, kamong gikapuyan. O nay panahon nga kapoy na kaayo ang imong huna-huna kasing-kasing. Mura na kag maghikog tungod sa problema, mga pagsulay, mga kasakit, balatian, unsa man ang kawaladon. Ingnon ta ka igsuon, duula ang Ginoo kay ang Ginoo mapaubsanon, maluluyon ang Ginoo. Mutabang siya kanato. Magpaubos lang gid niya, dawatan gyud ang Ginoo. Okay, magampo ko nimo. Kung makakita ka ni ani, sunda ang ako mga pagampo. Ingani lang ang himuon nimo. Diha sa Ginoo, pangayo lang pasaylo, direct sa Ginoo. Ay na pag-aging tao. Ingon lang nimo ang Ginoo, Lord, dawaton ko ikaw nga Dios ug hari nako. Iri sa tanan, pasaylo ako tanan sa akong mga sala gikan sa akong pagka bata pa hantud karon. Bisag unsa man kadako ang imong sala, bisag unsa nimo pagkadaotan, nagpabilin nga mahigugmaon ang Ginoo, kaya na irison, kaya ka pasayloon sa Ginoo. Ingana ang paghigugma sa Ginoo kanato. Ingana siya pagkaimportante sa tao sa atubangan niya. Una karon nga po na, magampo ko nimo. Hallelujah. Sundang ako mga pagampo. Ingani ang pamaagi himuon nimo. Mga nga pasaylo sa Ginoo. Ginoong Hesus, pasaylo ako sa akong mga sala. O Ginoo, akong sala nga nahimo sukad pa kaniadto ug hantod karon. Tanan-tanan Lord, akong isurrender di kanimo, walay matago, walay mabilin. Ug dawaton ko ikaw nga Dios, personal akong hari ug Dios karong panahon hantod sa kamatayon ako. Panalipdi ug proteksyon ni padayon ang imong mga anghel makinubang kanako. Salamat sa kaluwasan Ginoo. Ilista sa libro nimo sa kinabuhi ang akong pangalan. Ginoong Dios, sa ngalan sa Ama sa Anak sa Espiritu Santo. Ipasalamatan ta ka. Amen ug amen. Ngayong hapon mga igsoon, salamat. Salamat sa pabor ug grasya sa Ginoo. Dawata ang Dios sa imong Ginoo. God bless, God bless.